Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong maseran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Adlaw karon mga ka-Siargao nga Wednesday, pizza 14 na mga ka-Siargao sa bulan sa Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga ka-Siargao? Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, General Luna, Del Carmen, Socorro, og sa Pilar. Maayong buntag mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang healthcare workers og frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag og daghang salamat po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga probinsya nga silingan nga maabot ning atong live stream karon, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og ang Dinagat Islands. Lakip na ang mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong programa. Salamat po, maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa Papa Kinoy diya na sa Dapa. Salamat po, gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Ma'am Che, good morning. Ug sa talang taga Kambas, good morning po. Good morning, Kuya G. May requirements gikan Surigao to Dapa. Thank you. Kinanglan lang nimo, Sir Sel Dwayne Rabuya, ang kung taga Dapa ka mismo, travel pass lang. Or kung gikan gayud ka lang Surigao del Norte o gikan gayud ka Surigao City, antigen test o trace up e-health pass o ang valid IDs nimo. Mao na ang kinahanglan para na makasulod ka sa munisipalidad dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Salamat Sir Sel Dwayne Rabuya. Maayong buntag kanimo dinha og happy viewing po. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon, ilabi na aduna tay gibantayan nga tropical depression o bagyo mga ka-Siargao gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang report gikan na mismo kang Ariel Rojas sa DOST Pag-asa. Sa kasalukuyan po naaapektuhan ng easterlies o yung mainat na hangin galing sa dagat Pasipiko ang Luzon at ang Visayas. May mga lugar sa ating bansa na makakaranas ng mga isolated thunderstorms, hindi rin po yun magtatagal na posibleng matapos in 1 or 2 hours. Samantala yung ating minomonitor na bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huli pong namataan sa layong 1,290 kilometers silangan ng Mindanao. Bahagya pang lumakas ang bagyo na ngayon ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito ay kumikilos ngayon pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Dahil naman sa trough extension ng nag-organize pang bagyo, dyan po sa may Caraga at Davao Region makakaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Ang remaining parts ng Mindanao at ang buong Kabisayaan makakaranas po ng generally mainat at maalinsangang panahon at mas mataas ang tsansa ng thunderstorms sa hapon at sa gabi. Ang maximum temperature Cagayan de Oro, Cebu, Iloilo at Tacloban, 32 degrees Celsius. Ang maximum temperature naman sa Davao, 33 degrees Celsius. At sa Zamboanga City, 35 degrees Celsius. By Thursday, magsisimula ng kumilos pahilagang kanluran itong ating bagyo. And by Friday, ito ay lalakas pa bilang isang severe tropical storm. At inaasahan po na bago pumasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo ay nasa typhoon intensity na ito.
Ang kanyang pagpasok sa PAR inaasahan Biyernes ng gabi or Sabado ng umaga. Generally, pagpasok ng PAR, kikilos po ito pahilagang kanluran. Bibigyan po yan ng local name na Bising. Sa kasalukuyan po, mababa ang tsansa na ang bagyo ay mag-landfall or tumama sa kalupaan dahil base sa ating forecast models nakikita natin na ang bagyo ay magre-recurve or liliko pabalik po sa dagat Pasipiko, malapit dito sa may Eastern Visayas at Bicol region. Para sa latest weather updates, i-follow lamang kami sa ating official social media accounts DUST_Pag-asa on Twitter and Facebook. Mag-subscribe sa ating official YouTube channel, DUST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang ating website bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Yan po na ulit ang Pag-asa Weather. Mao kato mga kasyargaw, ang latest update sa kahimtang sa panahon mga kasyargaw. Ilabi na sa gibantayan nato karon nga tropical depression mga kasyargaw o kung mamahimo na kini nga tropical storm mga kasyargaw, pagatawagon kini nga Bising mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning kasyargaw, gikan na kan Jemar Gonzales Sumalinog. Salamat Jemar, good morning kanimo dina. Good morning Kuya G, maradyo na buntag Siargao. Shout out ko sa taga Carmen, Surigao del Sur, gikan na kang Sir Anthony Rengel. Salamat kanimo din na sir. Good morning po Kuya G, si Alex Asturias po from Hayangabon, Claver, Surigao del Norte. Salamat Sir Alex Asturias. Good morning Siargao TV, good morning sa tanan PGO Team Capitol, og sa tanan taga San Benito, og sa kay Mayor Gina Menil, og SB members ni ini, og sa ako wife na si Cherry. Thanks and God bless. Gikan na kan Sir Smiley Dumdum Espaldon. Salamat Sir Smiley, mayong buntag kanimo din na. Good morning. Salamat usab sa PGO family. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning Kuya G, og pabati sa akong kalumunan sa Burgos. Gikan na kang Ma'am Rita Galyos. Maayong buntag po. Maayong buntag kanatong tanan mga kasyargaw. Sa amtang, dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Santa Monica nakatala og duha ka bag-ong COVID-19 case. Masulupon nga nagpaibalo karon mga kasyargaw ang munisipalidad sa Santa Monica nga adunay nadugang nga duha ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa maong lungsod. Maong sa pagkakaron, adunay upat ka confirmed case sa maong lungsod nga padayon nga gibantayan. Gihangyo sa Rural Health Unit sa Santa Monica ang katawhang sa paunon nga palihog likay asa sa mga social gatherings aron dili na makatakod o malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Mag-ignay gayod kanunay og permi obserbaran ang minimum health protocol sama sa wearing of face mask, face shield, pagpang-disinfect sa kamot o pagdistansya ngadto na sa laing mga tao mga kasyargaw. O upat karon ang naitala mga kasyargaw nga total cases sa maong munisipalidad. Duha ang bag-ong naitala kagahapong adlaw. Good morning po Kuya G. Once again, pa-shoutout sa akong mama Gloria Alcomendras, sa akong anak nga si Yashi King, Yashlyn, Ashley, Kyle Vincent, sa akong mga igsoon diya na sa Baligian, o ayaw lang mo kabalakan namo duha ni Jeffrey diri sa Manila. Okay rabi, og ang iyang pamilya. Salamat sa imong programa Kuya G. God bless and stay safe po. Salamat usab kanimo Ma'am Eileen Mongado Alcomendra. Salamat usab sa pagtutok kanimo Ma'am. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa atong mga viewers. Salamat po. Shout out po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, financial assistance giapod-apod sa General Luna gikan sa opisina ni Senador Bongo.
ang opisina ni Senador Christopher Lawrence Bongo nga representar ni Attorney Renan Lasala o Department of Social Welfare and Development Office sa nagrepresentar ni DSWD Assistant Regional Director Jean Paul Parajes, may apod-apod sa Financial Assistance pinaagi na sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program kung AICS P o mga food packs nga na sa mga pamilya sa General Luna nga naapektaran niadtong tropical storm Auring niadtong niaging mga bulan. Ang maong programa gitambungan mismo ni General Luna Mayor Cecilia Rosellon, General Luna Vice Mayor Veronica Solyoso, mga SB members, staff gikan na sa opisina ni Pangulong Duterte, DSWD, DTI o Department of Labor and Employment. Mga na latest updates dito na sa General Luna usab, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon din na sa tong programa, nahabiling healthcare workers nga wala pa nabakunahan, tupukan na sa San Benito. Malipayon nga gipahibalo sa San Benito Rural Health Unit ang miabot nga 100 plus doses nga bakuna para na sa mga nahabiling frontline healthcare workers. Maong gipanawagan karon ang mga barangay health workers ug miyembro sa BHERTS nga mokadto sa San Benito Central Elementary School alang na sa pagtupok niini. Ani ang schedule. Kagahapong adlaw nagsugod na kini mga kasyargaw April 13. Mga kasyargaw alas 8 sa buntag. Ang mga health care workers nga tupukan naggikan mismo sa Barangay Santa Cruz, Barangay Talisay, Barangay Bongdo o Barangay San Juan. O pagkaugma April 15 mga kasyargaw, sugod alas 8 sa buntag. Dito na kini pagatupukan sa Barangay Nuevo Campo o Barangay Maribohok. Magdala lamang og valid ID, face mask, face shield. Sumala pa sa tema sa maong Rural Health Unit nga nagkanayon, matakot sa corona, huwag sa bakuna. Good morning, gikan na kang Sir Welmar Olvi. Salamat Sir Welmar. Good morning kanimo din ha. O God bless Siargao, gikan na kang Sir Neil Humawa. Salamat Sir Neil. Good morning kanimo din ha. Maayong buntag. Samtang sa laing bahin, munisipalidad sa Burgos, padayon ang vaccination. Padayon o nagpadayon mga kasyargaw ang first dose Sinovac vaccination alang na sa mga A1 priority o mga healthcare workers sa munisipalidad sa Burgos sa pagpangulo ni Municipal Health Officer Dr. Mendoza. Nasairan sa pagkakaroon nga aduna na ay 17 ka healthcare workers ang natupukan sa bakuna, 7 ang senior citizen o 4 ang BHERTS. Lauman usab nga madungagan pa ang mga bakuna nga ipang roll out kung mga butna ang mga gipalit nga COVID-19 vaccine sa atong gobyerno. Good morning po, maayong buntag mga kasyargaw. Shout out po sa tanang nagpa-shout out. Happy viewing po sa tanang nangita o daghang salamat po sa inyong suporta. Please share sa atong live stream para daghan ang makahibalo mga kasyargaw sa mga latest updates nato karon dinhi na sa isla sa Siargao mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, lip-lipan na piling magrepresentar sa munisipalidad sa Pilar. Ingon nga pagproteher sa kadagatan. Isdang lip-lipan ang napili sa munisipalidad sa Pilar mga kasyargaw. Ingon nga nagpaila sa pagproteher sa kinaiyahan o kadagatan sa maong munisipalidad o ginganlan kini nga si Lipoy. Kini nga mascot usa sa mga gilusad nga super squad species mascot sa Rare Philippines. Ilalom sa Fish Forever program niini nga nagproteher sa kadagatan sa maong munisipalidad. Aniya ang pamahayag o pagpaybalo o paghatag meaning sa mascot nga si Lipoy gikan mismo kang Trexie Polvorosa, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer sa maong
lungsod. So, maradyaw na buntag sa inyo tanan. Ako si Trixie Polvorosa, gikan sa LGU Pilar. So, ato kauban ko man kay si Lipoy. Si Lipoy kay isa ka sailfish. So, mauni among si Lipoy kay siya nag-represent sa among tanan na mananagat nun. Maunang simple ra ang damit ni Lipoy. Kaning pants ni Lipoy nag-symbolize ni sa enforcement sa legal fishing. O ganing ID ni Lipoy nag-represent na dapat ang tanan na mananagat nun, dapat sila naka-register para ato ma-monitor ang sakto na pagpanagat. O si Lipoy, dako kay ni siya na image kay ang Pilar is also known as the game fishing capital of the Philippines. Mao ka na mga kasyargaw ang mismong pamahayag o ang paghatag meaning sa maong mascot, super squad species mascot mga kasyargaw nga nagrepresentar sa pagproteher sa atong kadagatan mga kasyargaw. Mao ka na latest update dito na sa munisipalidad sa Pilar karon mga kasyargaw. Salamat po maayong buntag. Good morning kang Ma'am Eileen Alcomendra. Salamat Ma'am Eileen. Good morning Sir G. Forever watching. Ika na ka Sir Randy Archaga Santisa. Salamat po. Maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita, top 7 most wanted tungkol sa child abuse nadakpan. Ingon nga pagpanalipod o pagprotektar sa mga kabatan-unan ang elemento sa Surigao City Police Station o 1st Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company. Giaresto ang Surigao City top 7 most wanted person alas 4:50 sa hapon neto ni aging adlaw. Giberipika o giila ni Surigao del Norte Provincial Director Police Colonel Noel Espinoza ang akusado nga si Hernie E. Paco, 36 years old, usa ka mag-uuma og residente sa Sitio Gayas, Barangay Sabang, Surigao City. Naaresto kini pinaagi na sa warrant of arrest ilalom sa criminal case number 14175 alang na sa pagsupak sa Section 10A sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act nga gipakanaog sa Regional Trial Court Branch 32 Surigao City pinitsahan February 19, 2019 nga adunay girekomenda nga piyansa nga 80,000 pesos. Ang mao nga suspetsado ana na karon sa kustodiya sa Surigao City Police Station alang na sa saktong disposisyon. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Greet ko sa akong igsuon diya na sa Burgos, Canlito Celisana. Gikan na kang Ma'am Lydia Liberty Espanto Celisana. Salamat Ma'am Lydia. Good morning kanimo din na. Og happy viewing. Maayong buntag po kaninyong tanan. Mga kasyargaw, samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw. Atong pagasayron karon ang COVID-19 updates sa Caraga Region. Ang atong Caraga Region mga kasyargaw nakatala og dugang 73 new confirmed COVID-19 case, 35 ang naka-recover niini og duha ang naitala nga namatay mga kasyargaw. Sa kinatibuk-an, ana sa 8,887 ang total cases sa COVID-19 sa Caraga Region. 694 ng ini ana agyapon sa isolation, samtang 7,865 na ang naka-recover. Ang naitala nga nangamatay mga kasyargaw karon 328 na mga kasyargaw. Mga na latest update sa COVID-19 sa Caraga Region karon mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Gikan na ka Sir Jalbert Elodo Bautista. Salamat Sir Jalbert. Good morning kanimo din na. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, 143 ka baboy ginubong sa San Francisco, Agusan Sur tungod na sa African Swine Fever. Miabot sa 143 ka mga baboy gikan sa upat ka mga purok sa barangay Lapinigan sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur ang gipangpatay na sa munisipalidad sa Agriculture's Office
human na kumpirmang duna kini African Swine Fever kun ASF. Gipadayag ni Municipal Agriculturist Vina Ranuco nga puros mga backyard hog raisers lamang ang mga naapektaran sa ilang gihimong pagpangwagtang sa baboy. Tungod niini hatagan og tag 5,000 ka pesos nga cash alang na sa kada ulo sa baboy ang mga tag-iya isip assistance sa nasudnong kagamhanan nga ipaagi sa ilang buhatan. Apan kini alang lamang niatong mga tag-iyang misurrender sa ilang mga binuhing baboy samtang anaa pa sa tangkal og nag-edad og 45 diyas pataas ang ilang mga binuhi. Ang provincial government sa Agusan usab mohatag og livelihood assistance sa mga naapektuhan samtang ang lokal nga panggamhanan niini mohatag usab og 2,500 pesos nga cash assistance. Nagpahigayon na og istriktong kwarentina sa barangay Lapinigan kundiin dunay mga checkpoint ang gibutang sa entrance sa maong mga barangay aron masiguro nga walay makasulod gawas usab nga binuhi ingon man sa karneng baboy, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Greet lang ko din na sa Surigao si Mama Vivian Humawas. Birthday niya ugma. Happy birthday, Mama Vivian. I love you. Gikan na concern ni Humawas. Salamat po, maayong bundag. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa kukasin na si Ma'am Arnie Aurora Hicoso. Sanan si Elven Rey Sinday diyan sa Nuevo Campo, San Benito. Gikan na ka Ma'am Rosemary Febra Halop Arreza. Salamat Ma'am Rosemary. Magandang umaga kaninyo din ha. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa. Kakulang sa bakuna, giklaro ni Pangulong Duterte. Giklaro karon ni Pangulong Duterte mga kasyargaw sa publiko nga aduna gadoy kakulang sa COVID-19 vaccine tungod na sa giwagtang karon nga vaccine nationalism. Sumala pa mga gitawag karon nga vaccine nationalism. Sumala pa kaniya nga dili lamang ang Pilipinas ang nakaamgo sa kakulang sa bakuna. O lakip usab ang mga nasod, mga kasyargaw, sa tibuok kalibutan tungod sa problema sa COVID-19. Atong pagapaminawon ang pamahayag ni Pangulong Duterte atol sa iyang talk to the people, mga kasyargaw. Aniya ang pamahayag ni Pangulong Duterte. But do not be afraid actually, my countrymen, that magkulang tayo. Magkulang tayo sa medisina. Nagkulang tayo sa vaccine. Yung problema na yan, hindi lang atin. Ang problema na yan hanggang sa buong daigdig yan. Remember, right at the beginning, I was already delivering a very solemn speech na there's something coming our way. It's a microbe, it's a virus, and eventually it would lead to our shores. We must be prepared for this because sabi nila, this can be another pandemic. And true to form, ito na nga, pandemic nga ang lumabas. Ngayon pero kulang. Na just the same at pag-umpisa pa lang natin, sinabi ko na sa inyo, agawan ito. Tayo mahirap lang, so tayo talaga ang last nito. Ibig sabihin, those who have the money will get it first. And those who have the countries who manufacture the vaccine first will have the first supply for their own. Wala tayong magawa niyan. Kung tatakbo man ito ng ilang taon, it could run until heaven. Ito ang ano nila. It could run until heaven's time. Ibig sabihin, panahon ng
Mamatay lahat. Wala talaga tayong magawa. Mao kato mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Pangulong Duterte atol kini sa Talk to the People niya mga kasyargaw ni atong April 12, 2021 mga kasyargaw. Ngadto na sa atong mga katawhang Pilipino, ugsa mga kasyargaw sabto nato usab ang gobyerno kay nanginhanglang gyud ang tibuok kalibutan sa bakuna mga kasyargaw. Gamay lamang sila ng mga manufacturer o dili man dayon makaproduce og mga bakuna. Og sumala pa kaniya nga lisod ang atong ang atong nasod mga kasyargaw tungod kay pobre kita na nasod og daghan ang mga first country world o mga nagunang mga nasod mga kasyargaw nga nakapalit na daan sa maong mga bakuna. So maghulat kita og mga kasyargaw kulangon gayod ang mga bakuna. Ilabi na kung i-supply nato sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning kan James Tabor Alban. Salamat kanimo dina, maayong buntag mga kasyargaw. Good morning Siargao non, and to you Kuya G, Pakibati, Bolido and Larasi family of Higakit and Claver from Lancaster, Philippines. Salamat po. Gikan na ka Sir Jake Bolido. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa akong asawa na si Nizel og anak na si Imos. God bless po. Gikan na ka Sir Henry Lubapis. Sir Henry, good morning kanimo dina og sa tanan taga Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Shout out kay Chari May Pomoy gikan na kang Lex Excobia. Salamat Sir Lex. Maayong buntag kanimo dina og kang Chari May Pomoy. Shout out kanimo dina. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan. Maradyo na buntag Sir G. Gikan na kang Sir Mauricio Bisinga. Salamat Sir Mauro. Og sa tanang nag-birthday karon, happy birthday po kaninyong tanan mga kasyargaw. Speaking of birthday, happy birthday o advance happy birthday ka Ma'am Lucita Longos na mag-birthday karon April 18, 2021. Have a blessed 70th birthday, ma'am! Ika na sa Rare Incorporated Siargao Cluster Team, kang Brand o kang Nanette o sa imong loving husband na si Luz. Salamat! Good morning, mga kasyargaw. Speaking usab sa birthday greetings, na ako'y gipin comment sa comment section, mga kasyargaw, para na paghatag kaninyo og form para na sa inyong mga greetings mga kasyargaw sa inyong mga loved ones bisan pa advance na atong pagbasahon na o sa mismong adlaw o adunay messaging o message para na sa inyong loved ones nga makatandog sa ilang kinabuhi, makatandog sa ilang mga heart mga kasyargaw. Ako na ang atong segment nga Siargao TV birthday greeting. Happy birthday po kaninyong tanan, ilabi na kang Ma'am Lucita Longos o kang sa tanang nag-birthday karon. Salamat po o kang Elvin Ray Sinday. Salamat po, maayong buntag. Happy birthday po kaninyong tanan. Salamat. Happy viewing mga kasyargaw. O kang Ma'am Vivian Humauat, happy birthday po kanimo din na. Salamat, maayong buntag mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita dinhi na sa tong programa Siargao TV News. 400,000 nga aplikasyon mga kasyargaw alang na sa Dole Camp giaprobahan na. Giaprobahan na sa Department of Labor and Employment kung Dole ang aplikasyon sa kapin kun kulang 400,000 nga mga mamumuo sa sektor sa turismo alang na sa one-time 5,000 pesos nga tabang ilalom sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP. As of April 11, lakip sa mga benepisyaryo ang 370,434 nga mga mamumuo gikan sa 14,301 nga tourism establishments, organizations og associations sa tibuok nasod og 13,123 nga mga mamumuo nga nag-apply nga individual. Kalabot na sa maong assistance ang 1.2 billion ka pesos nga napadala na sa mga payment center, samtang ang nabiling 719.2 million pesos ang gihulat nga ma-disburse o ma-distribute
Gidani ni Secretary Silvestre Bello III ang mga mamumuo sa sektor sa turismo nga naapektaran sa enhanced community quarantine ilabi na dito na sa NCR o guban pang lugar nga mag-apply para na sa tabang pinansyal nga dugan nga ipatuman sa DOLE o sa Department of Tourism. Good morning kan Sir Anthony Trozo Taghoy. Salamat sir, maayong buntag kanimo dina. O good morning kanimo. Ilabi na dina sa Ipil, maayong buntag po. O sa tanang na maligya dina og suman. Salamat po, maayong buntag. God bless po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, 194,000 doses nga Moderna vaccine gilaumang moabot sa atong nasod karong Mayo. Gilauman nga moabot sa nasod karong bulan sa Mayo ang gibana banang 194 doses o 194,000 doses sa COVID-19 vaccine nga gigama sa Moderna. Sumala kang vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang maong libuan nga mga doses sa bakuna kabahin sa 13 million doses nga bakuna nga gi-order sa atong gobyerno og pribadong sektor. Sumala pa kang Galvez nga kun moabot na ang maong bakuna, desisyon sa National Immunization Technical Advisory Group ang mopatigbabaw ilabi na kun asa kini ipanghatag. Kini gitugutan sa mga pribadong sektor, lakip usab ang DOH ingon nga nagrepresentar sa gobyerno. Mga na latest updates dito na sa kauluhan karon mga kasyargaw. Ilabi na ang pag-abot sa mga dugang na mga vaccine sa atong nasod Pilipinas. Hinay-hinay basta kanunay mga kasyargaw. Good morning po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Pangulong Duterte nakihiusa sa pagsugod sa Ramadan. May paabot og mensahe si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga kaigsuonan nato nga mga Pilipinong Muslim dungan sa pagsugod sa Ramadan. Sumala pa sa Pangulo nga nakikiusa kini sa katawhang Pilipino sa pagsaulog sa Holy Month sa atong mga kaigsuonang Muslim. Nanawagan usab ang Pangulo sa publiko sa pakighiusa o pakigtinabangay ilabi na sa giatubang nga pagsulay sa atong nasod. Sa katapusan, nanawagan ng Pangulo sa pag-ampo sa matag usa karong panahona aron na makabakod kita batok na sa problema mga kasyargaw. May balon nung kita mga kasyargaw nga nagsugod na usab ang pagsaulog o unang adlaw sa pagsaulog sa Ramadan sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim. Eid Mubarak mga kasyargaw. Salamat po. Good morning Sir G. Pag-greet naman sa pag-umangkon ko na nag-birthday kahapon, Roxanne Elliot. Gikan na kang Ma'am Rochelle Longgay. Salamat Ma'am Rochelle. Good morning, magandang umaga o happy birthday kang Roxanne Elliot. Salamat po. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Sa mga gustong magpag-greet sa ilang birthday na ay ako gi-comment na form para na fill upan ninyo para mga kasyargaw makahibalo ang inyong loved ones nga nahinumduman di ay ang inyong birthday og ang gugma ninyo kaniya mapaabot gayod mga kasyargaw. Salamat! Good morning Kuya G, pakigreet ko sa ako asawa na nagtanom og buyak kay Julius Lina na nag-TikTok. Salamat po. Good morning og happy viewing kanimo Sir Julius Lina. Happy viewing maayong bundag. Og shoutout kanimo din ha. Happy viewing mga kasyargaw. Samtang ang latest updates nato sa COVID-19 sa tibok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna na kinatibok ang 884,783 mga kasyargaw. Total cases na kana. Kagahapong adlawan na dungagan kini og 8,571 na usab nga new cases. Maong ang active cases karon ana sa 165,534. Ang mga naka-recover total nga naka-recover 703,963. Samtang ang mga nangamatay mga kasyargaw ana sa 15,286. Okay na latest updates mga kasyargaw sa COVID-19 sa nasod Pilipinas. Ingat
ingat gayud kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na karong panahona na nagkadaghan ang COVID-19 cases sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ingat po! Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga kasyargaw. Kamusta ang inyong adlaw nga Lunes, Martes o karong adlaw? Gising na nisubang ang haring adlaw mga kasyargaw. Bisan pa adunay bagyo karon, apan nisubang si haring adlaw kay napaman sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo nga gibantayan nga pagatawagon kini kung mamahimo ng tropical storm, tawagon kini nga bising mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, ilabi na din na sa Mindanao ug Visayas nga moigo ang maong bagyo. Salamat po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Ingat po kita. God bless po. Dini na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sulod nato nga panag-uban dire na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon mga Siargao, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag kanatong tanan. #Siargao TV.